akong pamation ang naanindot na awit. Sa daghang panahon sa Diyos kagitawag,
Again, good morning. Tuguti ako ninyo nga mopaambit sa akong mga pag-ampo o pamalandong. Inspired by the Prayer and Life Workshop Mission, Session 8, Day 5. Kinutlo gikan sa Lucas chapter 7, verse 11 to 17. Atong sugdan, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. There is Jesus. Good morning. Have a blessed Saturday, my Lord. Ani ana usab ako karon kanimo o Ginoong Hesus, diha sulod sa imong presensya. Buot ako makigtagbo kanimo sa personal nga paagi. Nasayod ako nga gipangga mo ako pag-ayo. Ug espesyal ako kaayo diha sa imong kasing-kasing. Ari, sulod sa akong kahiladman, sultihi ako kung unsay buot mo nga ipabuhat kanako. Ug tug-ani ako sa imong mga plano, alang kanako, alang sa akong pamilya, alang niining mission, Prayer and Life Workshop. Alang usab sa pinalangga nimong katawhan. O Espiritu Santo, Ginoo sa kahayag, gikan sa imong tin-awng langitnong kahitasan, ang imong putli o nagilak nga pagdanag ihatag. Ari o amahan sa mga kapus, ari uban sa mga bahandi nga molungtad, ari o kahayag sa tanang mga buhi, kahayag sa kahangturan, kahayag nga Dios nun. Duawa karon kining akong kasing-kasing, ug ang akong labing kahiladman pun-a. Kay kun imong kuhaon ang imong grasya, walay putli diha kanako nga molungtad. Ang tanang maayo mahimong dautan. Ayuha ang tanan nakong mga samad, ang akong kusog bag-uha, sa akong kauga ibu-bu ang yamog. Hugasi ang tanang mga lama sa akong sala. Balia ang gahi nga kasing-kasing og kabubuton. Lanaya ang migahi nga yalo. Inita ang nabugnaw. Giyahi ang mga lakang nga naisalaat. Sa tanan nga labaw sa kanunay, o Espiritu Santo, kanimo ni kumpisal o nisimba ang imong pito ka mga gasa, ipakanaog na ri kanako. Ihatag kanako ang kinabuhi uban kanimo. Diha sa kahitasan, ihatag kanako ang kalipay nga dili matapos. Amen.
get your own Bible and look for Gospel of Lucas, Kapitulo 7, versikulo 11 ngadto sa 17. Unya, wala madugay, miadto si Jesus sa lungsod sa Nain. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an ug ang usa ka dakong panon sa mga tao. Sa pag-abot niya sa ganghaan sa lungsod, maugayoy paggula sa mga tao aron maglubong og minatay. Ang minatay bugtong anak nga lalaki sa usa ka byuda, og mikuyog kaniya ang daghang mga tao gikan sa lungsod. Sa pagkakita ni Jesus sa byuda, naluoy siya ug miingon sa babaye, ayaw paghilak. Unya miduol si Jesus ug gihikap niya ang lungon ug mihunong ang mga tawo nga nagyayong sa lungon. Unya miingon si Jesus, dong, bangon. Mibangon ang batan-on nga patay na unta. Mibangon ang batan-on nga patay na unta og misulti. Og gitugyan siya ni Jesus ngadto sa iyang inahan. Nahadlok og nahibulong ang tanan, og gidayeg nila ang Dios nga nag-ingon, usa ka gamhanang propeta ang ania uban kanato. Ang Dios mipadayag og pagtagad sa iyang katawhan, og mikaylap sa tibuok Hudiya ug sa kasikbit nga kayutaan ang maong balita mahitungod kang Jesus. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Then Jesus tells me, ang kalinaw maanaa kanimo, ako
akong pinalangga. Usa ni ana kaadlaw, miadto ako sa lungsod sa Nain, uban sa akong mga tinun-an ug sa dakong panon sa katawhan. Sa pag-abot nako sa ganghaan sa lungsod, maog gayoy paggula sa mga tao aron maglubong sa ilang minatay. Unya, nahibaw-an ko nga ang minatay usa di ay kabugtong anak sa usa ka byuda. Bing, sa pagkakita ko gayud sa byuda nga naghilak, nagbangutan, naluoy ako pag-ayo kaniya. Ug miingon ako kaniya, ayaw paghilak. Unya, giduol o gihikap ko ang lungon sa minatay. Ug mihunong ang mga tao nga nagyayong niini. Busa, miingon ako, "Dong, bangon." Abi nimo, Bing, sa walay langan. Diha-diha, mibangon ang batan-ong patay nga lalaki og misulti. Og unya, gitugyan ko siya balik ngadto sa iyang nagbangutan nga inahan. Bing, gisugilon ko kining mga butanga kanimo. Kay aron, dili o dili gayud ikaw kawad-an sa paglaom. Ang tanan nimong gipangayo ganako, uabot ra lagi kanimo. Ihatag ra lagi kini diha kanimo uban sa pagtugot sa akong amahan nga atua sa langit. Tan-awa ra gud ang akong ebanghelyo nga sinulat ni Lucas. Gibuhi ko man gani ang patay, bisan wala kini pangayua sa nagbangutan nga byuda. Unsa pa kaha ang imong mga gipangayo kanako, nga sayon ko lang ihatag kanimo. Busa, paghulat lamang, pagampo kanunay. Ayaw gayud paghunong sa pagpangaliyupo ngadto sa akong amahan, pinaagi sa akong ngalan. Ding, bisan dili ako musulti kanimo, nabati mo nga pinili ko ikaw. Espesyal ikaw sa akong kasing-kasing. Nahimuot o nalipay gayud ako sa imong gibuhat. Ang pagsangyaw sa akong mga pulong, miadtong wala gayud makadungog sukad sa akong mensahe. Pinangga ko ikaw, Bing. Busa, ayaw gayud paghunong sa pagpakitagpo kanako, adlaw o gabi.
Pamalandungi ang akong gisugilon kanimo. Pamalandungi pag-ayo ang milagro nga akong gipadayag ngadto sa nagbangutan nga biyudang babae. Talagsaon kaayo ang maong milagro. Busa tuuhi ako nga ang tanan nga akong gihimo kabubuton sa amahan. Busa dugangi pa ang imong pagtuo kanako nga ang tanan akong mahimo. Sangpit kanunay sa akong amahan. Sangpit kanunay sa akong ngalan. Kay pinaagi kanako ihatag sa amahan ang tanan nga imong gikinahanglan. Ug ayaw pagbiya sa akong gugma. Ayaw pagbiya sa akong panon. Ang tanan nga imong gipangayo ihatag ra gayud sa akong amahan. Karong adlaw maimo ang balaanong panalangin nga gikan kanako o gikan sa amahan. Ang akong gugma ug ang akong grasya maanaa kanimo ug sa tibuok nimong pamilya ug sa tibuok kalibutan nga makabati sa akong mensahe. Ako, si Jesus, ang namulong niini diha sa kinailawman sa imong kahiladman. Kinailawman sa imong kasing-kasing. O akong Jesus, pagkaanindot na usab sa imong mensahe kanako. Salamat kayo kay gihatagan mo ako og talagsaong paglaom. Gipahinomduman mo ako nga mahimo nimo ang tanan. Kay bisan gani ang patay nga ihatod na ngadto sa iyang lubnganan, imo man gihatagan og kinabuhi. Pinaagi sa imong gamhanang paghikat. Bisan pa man wala kini pangayua sa biyudang inahan. Apan gihatag na nimong daan ang imong dakong kaluoy pag-ayo kaniya. Ako nangaliw po usab kanimo, akong Jesus, nga imo akong kaluy-an. Huwag tangon nimo ang tanang mga samad nga ania sa akong kahiladman. Mapailubon gihapon ako nga maghulat sa insaktong panahon nga imong ihatag kanako. Hatagi ako og dugang pailob og dugang kadasig sa pag-ampo diha kanimo ug sa langitnong amahan. Hangtod nga ang kadaugan akong maangkon. Pinaagi sa imong dakong kaluoy ug dakong panabang. O akong Jesus,
Dugangi ang akong kusog, puna ang akong kasing-kasing, sa imong gugma, ug puyo dinhi kanako, aron dili gayod ako mahimulag kanimo. Dasiga ako kanunay sa pagpakigtagbo kanimo, uban sa mahal nga inahan Birhen Maria, nga akong magtatabang. Himua akong makugihon ug magmatinud-anon sa akong pag-ampo ug pagdaig diha kanimo. O Jesus, nagasalig ako kanimo. Mandui ang akong huna-huna, mandui ang akong kasing-kasing ug kalag sa pagsunod sa imong paningingnan. Himua akong masaligon, mabination, manggiluyon ngadto sa uban. Kining tanan usa ka grasya gikan kanimo, o akong Ginoo. Isalig ko kanimo ang tanan. Panalangini ako karong adlaw uban sa tibuok na kong pamilya. Panalangini usab ang tibuok pamilya sa tibuok kalibutan. Hatagi sila og dugang grasya sa matag adlaw nga ilang gikinahanglan. Salamat kaayo, o akong Ginoong Jesus. Salamat kaayo, o Amahan, nga anaa sa kalangitan. Amen. Our Father, who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Our Lady of Fatima, intercede to my prayers. Pray for us all sinners, and lead us always to Jesus your Son. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. My dear friends, thank you for listening, watching, and praying with me.